Senior Santo Niño gayong nagpakita sa damgo sa usa ka batang babae kaniadto. Ang maong bata usa na karon ka malampusong negosyante o chocolate maker dinhi sa Sugbo. Iyang gibida ang koneksyon sa Cacao ug ang Senior Santo Niño. Atong sayron ang iyahang yano apan lahom nga pagtuo sa batang Hesus. Kini ang mga chocolate product nga gitapok sa lamisa sulod sa arrival area sa Terminal 2 sa Mactan, Cebu International Airport. Mao kini ang welcome gift alang sa mga balikbayan nga mipauli nining panahon sa sinulog. Senyor, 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 sa sinulog. Ana usab ang pinauga nga liso sa kakao ug kadtong pinanitan aron makita ang gigikanan sa mga tsokolate. Samtang nakadisplay usab ang mga matahom nga obra maestra, mga paintings nga nagpakita sa naong ni Magellan, ang ganghaan sa Basilica del Santo Niño ug ang pagnabigar ni Magellan. Apan, ang labing bida mao ang antigong imahe sa Senior Santo Niño nga naa sa tunga. Nagpakita kini sa koneksyon sa kasaysayan ug sa pagtuo sa Senior Santo Niño. Ang babae sa likod nini si Raquel Chowa, misaysay nga dihang bata pa siya mipakita ang iyang kadua nga mao ang balang bata kinsa mao kunoy naghatag kaniya sa tanan niyang naabot karon. Nagsugod siya sa wala gikan sa iyang pagkabata. Gani dihang nagatubang siya og krisis nga naglambigit sa iyang ginikanan. Matud ni Raquel nga ni kanaog kuno ang imahen og nahimong bata ug aduna kinigisaad kaniya. Dako gyud kaayo ang Santo Niño nga nakapaano sa akong kinabuhi kaysa gamay pa ko dihang wala pa ko maabot sa akong chocolate journey nga sa Balamban, sa bukid. Nagdako ko sa syudad, sa Lorega, sa Chavez, and then naami gamayng chapel nga naagyod ang gamay nga bata nga Jesus nga Santo Niño. Sige na akong luhod, sige na akong inampo nang ninaogan Santo Niño sa iyang hagdanan, midako mga 10 anyos nga bata ug maingon ayaw ka hadlo kaya niya ako buhi. Lan mao na akong hugtanan bisan sa mga kalisod, moingon ko nga remember you promise me. Damgo man o tinuod, ang mahinungdanon mao ang iyang hugot nga pagtuo hangtod nga nagmalampuson siya sa iyang gisudlan nga panginabuhian. Nakaamgo ang iyang pamilya nga daw nakaplano ang tanan ug ang common denominator ang Santo Niño ug ang Cacao nga maoy tinubdan sa ilang negosyo. Ang nag-introduce ani mga Espanyol man, but technically this is a Mexican influence. Kay take note, ang Mexico was a viceroy of Spain. So pag-ari nila, gidabo nila ang Cacao. Unya, in fact, ang mga nagpasiuna og himog sikwate, mga praile man to, mga tao sa simbahan. Beyond chocolate, ang gihuptan nga prinsipyo sa pamilya dili lang negosyo kundi ang pagpakita sa ilang debosyon sa Santo Niño ug nga gipaagi niini makahatag silag panginabuhian sa mga mag-uuma nga ilang katambayayon. Dito kita connection sa mga farmers. So natay gamay nga farm sa Balamban, diin gi-showcase nato kung saon ang pagtanom sa cacao sa pamaagi nga sustainable siya. Inseparable kaayo lan ang cacao nga nahimong instrumento. That's why lan moingon ko it's beyond chocolate kay nahimo ra yung instrumento. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Alang Domingo. Balitang Bisdak.